Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Miyerkules karon, pitsa 12 ning buwan sa Hunyo ning tuiga 2024. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B. Ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa atong mga balita, sumasakay ang publiko gipahimangnuan sa ruta sa parada karong adlaw. Civic Military Parade ipahigayon sa Independence Day celebration karong adlaw. Technical Working Group mo review og mutabang sa pag-implementar sa mga proyekto sa Iligan City Water Works System. Sa kauluhan, Philippine National Police mihangyo sa mga suporter ni Pastor Kibuloy nga hatagan og dalan ang proseso sa balaod. Mga bag-ong barko sa Japan, dakong tabang sa economic security sa Pilipinas. National Authority for Child Care NSCC subling nagpasidaan sa publiko batok sa mga gapamaligya og mga bata online. Tindas line nga gipamugos sa China mao hinungdan sa tensyon sa West Philippine Sea. Sa gawas sa nasod, 1,200 ka mga Rohingyan refugees sa Bangladesh nasunog ang ilahang mga Pinoy-anan. Balita sa kinabuhing Kristohanon, mga Kristohanon sa Iraq gihinumduman ang anibersaryo sa pagpangatake sa ISIS sa usa ka dakbayan. Ini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan sa Iligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye gikan sa balita dinhi sa Iligan, gikan sa sentro sa traffic light dapit sa Rosalinda Store, magsugod ang linya sa contingent sa parada paingon sa Land Bank of the Philippines sa barangay Palao ning syudad. Ang dalan ra nga apektado sa parada nga gisirado mao ang dalan nga naglibot sa maong Iligan City Public Plaza, mao ang Aguinaldo Street, Mariano Badillo Street, Marcelo H. del Condel Pilar Street og ang Benito Labao Street. Ang ruta sa parada magsugod sa sentro paingon sa Gaisano Poblasyon, tuyok sa Wheat Market ug Aguinaldo Street ang katapusang destinasyon dito sa Iligan City Public Plaza. Ang parada parte sa pagsaulog sa adlaw sa kagawasan. 14 ka mga contingent sa uniform personnel ang misalmot sa Civic Military Parade karong adlaw. Sumala pa sa ni Roel Robio, ang chairman sa Grand Triple Day Celebration. Gilangkoban kini sa Armed Forces of the Philippines, sa Coast Guard, Navy, Air Force, sa Bureau of Fire Protection, Bureau of Jail Management and Penology, Philippine National Police o uban pa. Ipakita sa parada ang ilaang mobile assets, pagpakita kini sa puwersa sa tipinalipot sa kagawasan sa nasod. Apil usab sa parada ang mga departamento sa LGU Iligan, Barangay Civil Society Organizations og mga negosyo sa Iligan. Nagtapok kini kaganihang alas 4 sa kadlawon ang contingent sa Quezon Avenue Extension sa Barangay Poblasyon hangtod sa Barangay Palao. Samtang nagsugod ang parada kaganihang alas 6 sa buntag, adunay float parade usab og hero look-alike contest, flag raising ceremony sa plaza, wreath laying sa monumento ni Dr. Jose Rizal o pagsabag o confetti pinagi sa chopper. Muagi sa Technical Working Group ang Program of Work sa proyekto og lakang sa Iligan City Water Works System aron madiskasyonan og masusi. Sumala pa ni Virgilio na naman ang CAD Executive Assistant on Policy Review and Development. Bag-ong palisya kini karon
nga aron nga makatampo sa ilang teorya o kahanas ang mga miyembro sa Technical Working Group sa dili pa aprubahan ni Mayor Frederick Siao ang pag-implementar sa plano. Ang Technical Working Group adunay mga voluntaryong mechanical, chemical, geodetic o electrical engineers nga mutan-aw sa kinatibuk ang aspeto sa proyekto sa Iligan City Water Works System. Abag kini nga mga eksperto sa mga engineers sa Iligan City Water Works System nga lahi usab ang expertise pinagi sa ila ang pagtampuhay og mga ideya og diskasyon masiguro nga sakto, paspas og walay pundo nga mausik sa pag-implementar sa proyekto sa waterworks. O karon sa balita sa kauluhan nga mabasa sa nagkalain-laing gula sa pamantalan karong adlaw nga nahipos sa lawak balitanan ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. Nanawagan ang kadagkuan sa Philippine National Police sa mga suporter ni Pastor Apollo Kibuloy. Ang hangyo gihimo subay sa pagmagahi sa mga miyembro sa Kingdom of Jesus Christ nga nakabase sa Davao nga pasudlon ang sa ilahang compound ang mga pulis nga magsilbi lang unta og search warrant. Giklaro ni PNP Public Information Office Chief Colonel Jen Fajardo gisunod lamang sa kapulisan ang ilang katungdanan og dili kini angay nga musangpot sa tensyonadong sitwasyon. Kalabot nini nanawagan si Fajardo sa mga tigsuporta sa pastor nga tugutan silang himuon ang ilaang katungdanan og kun aduna may mga reklamo ang idangop dalang kini sa insaktong buhatan nga nasakop sa ilang hanay. Ang pagpangita kang Kibuloy ang adunay kalabutan sa giatubang nining kaso nga adunay kalabutan sa sexual abuse o human trafficking. Gihatagan og katin-awan ni Finance Secretary Ralph Recto nga ang mga bag-o nga maritime vessel nga nakuha sa gobyerno sa Pilipinas gikan sa Japan ang nagtukmod sa nasod paingon sa economic security o kalambuan alang sa tanang Pilipino. Ang financing agreement alang sa Phase 3 sa Maritime Safety Capability Improvement Project alang sa Philippine Coast Guard ang gipirmahan tali nila ni Secretary Recto og Japan International Cooperation Agency JICA Chief Representative Takima Sakamoto niadtong Hunyo 10 ning tuiga sa pamagi sa concessional financing nga sa 64.38 bilyones Japanese yen kapin kun kulang 24.57 bilyones pesos ang proyekto nga gilangkoban sa disenyo, pagtukod o paghatod sa 5 ka mga unit nga 97-meter multi-role response vessel. Nagdala kini sa rate sa interest nga 0.30% kada tuig nga pagabayaran sulod sa 40 ka tuig. Apil na ang napulo ka tuig nga palugit. Kauban usab nini ang usa ka 5-year integrated logistics support aron masiguro ang pagmintinar o pagkahimong andam sa operasyon sa mga sakinan sa kadagatan. Sa pagkakaroon 12-meter multi-role response vessel ang nahatag sa Pilipinas gikan sa JICA sa ilalom sa mga paborableng termino alang sa una o ikaduhang yugto sa proyekto hasta na usab ang lain-laing Philippine Coast Guard asset o capacity building sa pamagi sa purong grant financing. Yatagan ang kitinawan ni Secretary Recto nga mas masangkapan sa mga sakinang pangdagat ang Philippine Coast Guard aron matuman ang misyon ini nga protektahan ang maritime sovereignty sa nasod og mapanalipdan ang katungod sa mga mangingisdang Pilipino. Gipaniguro sa National Authority for Child Care NACC ang pagpadayon sa kampanya nini batok sa gipamaligya nga mga bata og mga puya online. Panawagan sa ahensya ngadto sa publiko nga tabangan kining masumpo ang naasong problema ilabi na nga mikuyanap na ang nahimong hulga nini sa tibok nasod. Dili pa lamang dugay nahimo sa ahensya ang pugnan kung napugngan ang pagsulay sa pagbaligya unta sa duha ka bata sa Katarman, Northern
Catherine Samar, sumala pa kang Undersecretary Janila Estrada, kinahanglan nang makigtamayayong ang publiko sa kagamhanan aron masumpo na ang naasoyng modos. Giawahagan usab sa opisyal ang publiko nga luyo nga suportahan ang pagpamaligya og mga bata, mas mayong i-report na lamang kinis kagamhanan. Dili sumala pa niya madawat nga ibaligya ang usa ka bata o si bisan kinsa mang individual lakip na ang pagpangabuso paggamit ngadto kanila alang sa lamang sa kaugalingong interes. Giawhag usab sa opisyal ang publiko nga dili angay suportahan ang illegal nga pag-ampon tungod kay usa kini ka delikados kinabuhi sa usa ka bata, gawas pa sa posibleng legal nga problemang atubangon. Samtang nagpahimang no usab ang opisyal sa mga mahitabong nga malambigit nini nga dili sila magduha-duha nga kasuhan ang mga madakpang misuporta nini. Gihimong sanglitanan ni Estrada ang nakalatid sa Republic Act 11862 o ang Expanded Anti-Trafficking in Persons Act of 2022 kung asa mamahimong silutan ang mga mapamatud-ang misupak nini sa tibok kinabuhi nga pagkabilanggo og multa nga 2 milyones pesos hangtod sa 5 milyones pesos. Gibulgar ni Defense Secretary Gilberto Teodoro nga sinugdanan sa tensyon karon sa West Philippine Sea mao ang Tindas Line nga illegal nga giangkon sa China nga ilaha ang teritoryo. Kini ang gipadayag ni Secretary Teodoro sa pagsaulog sa Swedish National Day and reception alang sa Swedish Defense Minister Paul Johnson niadtong nakalabang semana. Sa iyang pamahayag gisulti ni Teodoro nga gusto sa China nga pagahisgutan sa nasod ang gamay nga mga detalye aron makalimtan ang pinaka-sentro sa isgutanan ang Tindas Line nga mao hinungdan sa provokasyon. Gipadayag ni Teodoro nga walay katungod ang China nga angkonon ang bisan unsang bahin sa West Philippine Sea tungod kay wala sila jurisdiction ini. Gibulgar pa usab ni Defense Chief ang mga testimony nga gipangkuhaan hangtod sa tactical level aron na makapahasol sa publikong Pilipino ug sa internasyonal nga komunidad gikan sa pagtutok sa ugat sa tensyon sa West Philippine Sea. Sumala pa niya gisulayan sa China nga pan-an ang Pilipinas pamaagi sa pagpalayo sa mga nag-unang punto o pagdala niini sa usa ka aksyon na drama debate kundi nakatutok sa mga gagmay nga mga detalye nga nagpahilayo sa mga nag-unang mensahe. Dugang pa ni Secretary Teodoro nga ang mga pagpaningkamot sa kagamhanan aron tubagon ang tensyon sa West Philippine Sea ang padayon nga gitutukan sa Department of Foreign Affairs. Gihatagan og katinawan usab ni Teodoro nga unsa man nga mga kasabutan o panagsultihan ang angayang bukas nakagamot sa internasyonal nga balaod dadon ang nasudnong interes sa Pilipinas ug madawat sa mga Pilipino makatarunganon og labaw sa tanan legal nga pamaagi. O karon sa balita sa gawas sa nasod, nasunog ang pinuyanan sa 1,200 ka mga Rohingyan refugees sa nasod sa Bangladesh. Gituan nga ang sunog gikan sa Rohingya Camp number 13 sa Ukiah, Cox's Bazar. Tungod dinhi daghang mga refugees ang apektado sa pagkahanaw sa ilang temporaryong puloy-anan. Mainumduman nga ang Bangladesh ang usa sa mga dalangpanan nga nasod sa Rohingyan people kung sila makaikyas sa kapait sa kinabuhi sa nasod sa Myanmar. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gihinumduman sa mga Kristohanon sa Mosul, Iraq ang ikanapulo nga anibersaryo sa panghitabo diin nakuha sa ISIS ang Mosul, ang kabisera sa probinsya sa Nineveh. Human ang pila ka tuig nga anaa sa kamot sa pangagamhanan sa ISIS, anaa sa 50 ka mga Kristohanong pamilya ang nagpabiling lumulupyo sa nasoyng dakbayan. Ang Mosul usa ka dakbayan diin nakaagi og pipila ka mga pagbanagbangi sama sa Iraqi Civil War 2020 kon 2003 US invasion, Al-Qaeda attacks o ang ISIS invasion. Mainumduman nga nakagawas ang dakbayan sa kamot sa ISIS sa tuig 2017 o kasamtangan nga nagpalambo aron nga mahibalik ang dakbayan ngadto sa normal nga kinabuhi sa mga katawhan. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, esterlis paday makaapektar sa
Eastern section of Southern Luzon, Visayas ug ingon man sa Mindanao. Ang rehiyon sa Caraga ug Davao makasinati og mapanganuron nga kalangitan, inubanan sa katag-katag nga mga pag-ulan, kilat og pagpanalugdog, epekto sa easterlies. Ang ubang dapit sa Mindanao makasinati og panalagsang pagpangdagom ngadto na sa mapanganuron nga kalangitan, inubanan gyapon sa katag-katag nga mga pag-ulan, epekto sa localized thunderstorm, hinay ngadto na sa kasarangan nga hangin ang magagikan sa silangan ngadto sa habagatang silangan direksyon ug ang kadagatan hapsay ngadto na sa kasarangan ang mga pagbalod. Sukod sa temperatura dinhi sa Dakbayan Siligan, ang kabugnaon ana sa 25 ug ang kainiton musangko sa 34 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganahan sa alas 5:27 ug mosawop unya sa alas 6:25 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. Udi XSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang international ug sa kinabuhing Kristohanon pitjan sa balita lokal Coney Island. Sa ato station manager Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong kabisaya Noday B. Magpasalamat ug moingon. Maayong buntag, Iligan.